Gikan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa konsolasyon sa Amihanang Subo nagbitbit sa lunsay kamatuoran nga panginlabot o pagpakabana kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausap pagipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong gabi una, akong pakisawan ninyo ang duha. Daghan kayo mga reaksyon, duha ang ako napilian, nakadani sa akong pagtagad ka mga diskusyon sa mga implikasyon sa desisyon sa Korte Suprema pagbasura sa Articles of Impeachment batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Ang unang reaksyon nagikan sa kanhi Solicitor General kinsa ni padayag og kabalaka nga tungod ining bag-o mga lagda sa impeachment nga gipahamtang sa Korte Suprema, wa na ma-impeach. Wa nay opisyal sa gobyerno nga ma-impeach tungod sa kalisod, sa kakutina sa proseso, sa lisod na sa pag-attract. Di man ang impeachable officials mo ang labing gamhana mga opisyal sa atong gobyerno. Mo ni nga gipasayon diha sa atong 1987 Constitution nga usa na sa mga rare instances nga ang 1/3 mo prevail over the 2/3. So mo na unique nga characteristic sa impeachment pero gipapas na sigon ining kanhi Solicitor General ining desisyon sa Korte Suprema. So posibleng wa nay ma-impeach nga opisyal kung dili mabalik, dili mausap kining desisyon sa Korte Suprema. Ako napaksawan ninyo ang iyang umay kanyang pagkapasabot ang iyang baruganan. Ikaduha, kining reaksyon sa usa ka kanhi retiradong Associate Justice sa Korte Suprema. Kinsa dunay mapuslanon kay ang sugyot, matud niya, di siya mulalis sa desisyon sa Korte Suprema. Hatagan niya og benefit of the doubt kay desisyon man niya kanhisa ko BSS Korte Suprema. Kay baw siya nga bisan unsang desisyon sa Korte Suprema mahimo nang kabahin sa balaod. Pero ang iyang hangyo, mahimo ba unya na ni ipatuman sa mosunod nga mga impeachment proceedings? Kay di makiangayon ipatuman ni karon nga nakasugod na ang impeachment, na transmit na sa House ang articles of impeachment ngadto sa Senado, nakakonvene ang Senado isip Senate Impeachment Court. So kining desisyon na sa Korte Suprema mahimo ba unya na ni i-apply sa umaabot nga mga impeachment proceedings? Dili karon. Dili lang una ni i-apply karon. Pareha kun ni sa ubang mga desisyon sa Korte Suprema sa nangagi nga kung nakasugod na ang usa ka butang, ang application sa desisyon prospective sa umaabot, dili karon. Dili siya i-apply sa nahitabo na. Ug akong kuhaon ang inyong mga reaksyon ining ilang mga sugyot. Ang akong attitude ining desisyon sa Korte Suprema, dili man ta mga abogado, mao ang pagpaminaw sa atong gisaligan nga mga makinaadmanon sa balaod. Kay si bisan kinsa makahimo og bisan unsang desisyon. Nakadani sa akong pagtagad ganinang buntag sa atong palagdas kung nakapaminaw mo sa palagdas si Atty. Ralph Sevilla. Mato ni, parang nako sensible kayo ang reaksyon ni Atty. Ralph Sevilla. Mato niya nga iyang nabasa ang 97 pages sa desisyon sa Korte Suprema. Ang iyang yung impression mao nga mas gihatagan sa Korte Suprema mas dakong importansya ang technicality kaysa substance sa impeachment proceedings. Ang substance sa impeachment proceedings mao nga patubagon ang mga impeachable officials na otherwise dili mapasakaan og kaso sa ubang mga korte anhara sa impeachment court. Ang technicalities daghan kaayo nga gi-introduce ang Korte Suprema nga bag-o mga elemento nga kinahanglan ng lalisan pa sa mga kurisista, kinapatubagon pa rin sinumbong nga wa sa nangagi nga mga impeachment proceedings. So aniya ang mga reaksyon sa duha ka para nako labing makinadmanon sa balaod sa atong panahon. Unahon nato ang reaksyon ni kanhi Solicitor General Florin Hilbay. Kini si Florin Hilbay mao ni Solicitor General ni anhing Presidente Noynoy Aquino. Usas accomplishment aning Florin Hilbay, Pilo Hilbay ni ang iyang angga. Mao nga siya na usas na kapadaog ining atong kaso batok sa China. Kanang sa West Philippine Sea, siya mo'y usa sa mga abogado nga nagtuon ana, naglihok ana. Of course, uban ni kanhi Solicitor General Hardelesa, kanhi Supreme Court Associate Justice. Of course, uban ni retired Senior Associate Justice Antonio Carpio, nagtinabangay sila
Pero kini si Hilbay usa ni sa mga batan-ong abogado nga nitabang sa pagpalig-on sa itong kaso batok sa China nga nakapadaog nato sa itong pagpangagkon sa tibuok West Philippine Sea. Mao ni ang paniid ni Hilbay ining maong desisyon sa Korte Suprema. Impeachment is a game among elected representatives of the people, not unelected magistrates. So kining impeachment proceedings para nis mga politiko nga pinili sa mga tao, dili na sa mga maestrado nga wa pilia sa mga tao. This idea informs the fundamental design of the Constitution. Kung imo subayon ang kasaysayan sa impeachment, hasta ang proceeding sa Constitutional Commission na naghimo aning 1987 Constitution, mauni ang batakan nga disenyo sa Constitution. Nga way labot ang mga maestrado sa impeachment because impeachment is a political process. Impeachment is a political tool for enforcing public accountability among the highest of the high-ranking public officials, similar to a vote of no confidence. So usa ni ka politika nohong kahimanan aron pagpatuman sa pagpaningil sa publiko sa labing tag-as, labing gamhanan nga mga opisyal. Sa ubang mga nasod, maisip ning vote of no confidence. Mga parliamentary forms of government, ang mga sakos sa parliament, muingon na gani, wala na sila confidence sa gobyerno nga nagduma o sa premier ministro nga naglingkod, tang-tang ang gobyerno magpatawag dayon og lapas nga eleksyon. So, usab ko ng impeachment. Politikanhon ning kahimanan pagpatuman sa public accountability sa labing tag-as, labing gamhanan nga mga opisyal. Ipadayon si Hilbay, the text, history, and structure of the Constitution's impeachment clauses assign no role for the Supreme Court as an institution. Bisag basahon ko nimo ang tanang provision mahitungod sa impeachment sa 1987 Constitution, why bisan gamayng papel ang Korte Suprema. Dili mananghid ang House, dili mananghid ang Senado sa Korte Suprema. Eksklusibo sa House ang gahom sa pag-impeach. Sa usa ka opisyal, eksklusibo sa Senado ang gahom sa paghusay sa gi-impeach na opisyal sa gobyerno. As a political tool, impeachment is designed to be free from judicial interference. So kay politikanhom ng kahimanan, gidisenyo ang impeachment sa 1987 Constitution nga gawas nun gikan sa pagpanghilabot sa mga maestrado, gikan sa pagpanghilabot sa mga korte. This is partly because impeachment is itself a weapon for politically removing justices of the Supreme Court. Ang tuyo ini mao kay usas mga posibleng maigo sa impeachment mao ang mga maestrado sa Korte Suprema. Karon sila naghimong mga lagda sa impeachment. Di na sila ma-impeach. So doon vested interest ang Korte Suprema siya pagpanghilabot sa impeachment. Very interesting point ni kanhi Solicitor General Florin Hilbay. With due respect, mga abogado mo react gani sa desisyon sa Korte Suprema, labi nang agree sila, butangan gina due respect. Kay kun masuko ang Korte Suprema si mo reaksyon, mahimo mga i-contempt. So, makabatiin ka, tanang abogado nga mo react with due respect gina. The Supreme Court's recent decision goes against the heart of the Constitution's design. Uban ang akong pagtahod sa Korte Suprema, naingon si Solicitor General Florin Hilbay, ang ilang desisyon, pagbasura sa impeachment, articles batok ni VP Sara Duterte ni sukwahi sa disenyo sa Konstitusyon. The real issue is not whether the Supreme Court's interpretation of words and phrases in the impeachment clauses is correct. Dili na ang iyang lalisan, sakto ba ang paghubad sa Korte Suprema sa mga pung sa mga provision sa 1987 Constitution na hitungod sa impeachment. It is that the attitude of parsing constitutional language with little regard for the evident design of the Constitution is itself deeply problematic. So, dako problema gid sa desisyon sa Korte Suprema. Iyang gihubad ang mga pung sa nanganaa sa Constitution sa uban ang hingpit nga pagsalikway sa disenyo sa 1987 Constitution, ngaway labot ang Korte Suprema sa impeachment proceedings. The point of the design is to prevent the Supreme Court from getting sucked into the narrow task of doctrinal line drawing or defining words and phrases. So, gidisenyo actually ang Constitution aron dili maduhig ang Korte Suprema sa politikanhon nga proseso. Pinagi siya pagtagsatag sa pagkuhas mga kahulugan sa mga pung.
Unlike, say, Article 3 or the Bill of Rights, which is designed to be judicially enforced, the impeachment clauses of Article 11 are designed against judicial interference. So kanang ubang probisyon sa konstitusyon kinahanglan na hubaron sa Korte Suprema. Pero ang Article 11 dili angay mangilabot ang Korte Suprema. Klaro kay na sa disenyo sa 1987 Constitution. Ipadayon si Hilbay, not every word in the Constitution is meant to be judicially interpreted. So dili tanang bahin sa Constitution kinang pangilabutan sa Korte Suprema. Apil sa dinya ang hilabtan ang Article 11 sa impeachment. Kay political process ang impeachment. Ug dili politikanhon nga ahensya ang Korte Suprema. Padayon si kanhi Solicitor General Florence Hilbay, when the Supreme Court wades into political waters, such as nullifying the action of the House, a lengthy process that took a lot of pain and effort on overtly technical grounds, it inevitably and unnecessarily politicizes the judiciary itself. So diyan nang hilabot ang Korte Suprema. Giunsa sa House of Representatives pag-impeach si VP Sara, ang Korte Suprema ni suong, ni sugba siyang kaugalingon, ni apil siya sa pamulitika. Ug ang tibuok judiciary mo iyang gipoliticize. Adding a layer of legalese rarely creates legal certainty on a matter that is fundamentally political. Ang pagpuno sa Korte Suprema ang iyang kaugalingong hubad sa mga pung diya sa 1987 Constitution makapasamutlas kagubot sa kaguliyang o sa kalibog sa usa ka proseso nga politikanhon. We can invent qualifications and conditions, but this is exactly what the impeachment clauses seek to prevent. Magkahimo ang Korte Suprema paglatin og nindot kay nga mga lagda unsa pay mga panginahanglan, pero mo ni gilikayan sa artikulo sa impeachment sa 1987 Constitution. The type of legalese that now apparently tells members of Congress they cannot count from 1 through 4. So muni pagpanghilabot nga murag giingnan sa Korte Suprema kamong mga kongresista inanion pag-ihap gikas number 1, number 2, number 3, number 4. Di mo ka mao. Kami ray ka mao. Muktuman mo sa amo sugo. Yawar ba na sa Constitution? Gibutang-butang na sa Korte Suprema bisag wa na sa 1987 Constitution. Legal complexity rarely breeds clarity. So maghilabot na gani ang Korte mo samot ana ang kalibog. Kay ba biyan tatanan bisan unsang desisyon sa korte mahimong mabali sa makadaghang higayon. Without assigning motives, and again with due respect, o di mga abogado ilang gibutagan due respect aron di sila i-contempt sa Korte Suprema, the alacrity with which the decision was handed down also does not seem commensurate to the significance of the matter. Kanita kay, di ta magpatakag binisayaan ng alacrity. Maniguro lang ko kay Deli og masayop ta. With due respect, define alacrity. Brisk and cheerful readiness. So, diretso-diretso. Insigida. Murag wa tarong nga gunahuna sa Korte Suprema. So, ang pagkamadali-dalion sa Korte Suprema sa pahamtang o mga lagda sa impeachment. Wa ra ba gimutakdo sa importansya ini sa impeachment sa mga butang nga iyang gipangilabutan. The regard due to co-equal branches. Siya papangilabot sa usa ka sanga sa gobyerno nga parihan niyang ranggo. Sumura karon ang Korte Suprema labaw pa sa House, siya na magboto si buhaton sa House. Nga dili angayan kay co-equal branch niya ang House of Representatives, dili siya makadiktar sa House of Representatives. Labi na kay kanang gibuhaton sa impeachment, iya na sa House, eksklusibo na sa House, sigon sa 1987 Constitution. Wa gid ingna diha nga ang Korte Suprema magahim pag-review sa gihimo sa House. Or even the gravity of the allegations against the respondent. Ang mga unsa ka seryoso ang mga pasangil batok ni VP Sara, angayan ba maghilabot ang Korte Suprema? Og niingon si Pilo Hilbay, and the language of the Supreme Court effectively dismissed, barred
void ab initio, did not acquire jurisdiction, immediately executory. These are heavy words to throw against the people's basic desire to know the truth in a public trial before the Senate. Di man na patyon sa BP Sara, di man na siya bitayon human sa impeachment trial. Patubagon naman na siya sa mga pasangil batok niya. Ang katawhan rin, mayores katawhan gustong makadungog unsaon pagpanalipo ni BP Sara niya ko galingot atol sa impeachment trial, ganong gilawgaw man sa Korte Suprema. Padayon si Florin Hilbay, isn't the House or even the Senate even entitled to be heard on oral arguments for a case of this magnitude? Di ba angay mo patawag unta ang Korte Suprema ang oral arguments sa kaimportante ining kasuha? Do I think kadali-dali ang Supreme Court kay mo reconvene naman ang 20th Congress unya sa Lunes. Unya Biyernes man ilang katapos ang last chance sa pagpagawa sa inimaong desisyon. Finally, ingon si Florin Hilbay, the cost of nipping this impeachment complaint in the bud is remarkably high, such that the House might be constrained to altogether forgo the inquiry into the alleged corruption that is the subject of this impeachment process. Ang pagpahamtang sa Korte Suprema bag-ong mga panginahanglan sa impeachment posibleng makabugnaw na sa House, na di na lang sila mag-imbestiga kung natuyo mao ang impeachment. Kay perting lisura naman sa impeachment process. This simply isn't a matter of refiling before some committee of the House and casually getting the signature of legislators. So di na nisama kayano sa nangaging nga mga impeachment nga mo-file lang ka og impeachment complaint, mangayo ka og perma sa 1/3 sa House members, makalusot ng imong impeachment complaint ngadto sa Senado karon komplikado na kayo. Lisod na kayo ang proseso. The political consequence of this judicial decision, however well-intentioned, might just be too high. So, bisag unsa pa ka maayong tuyo sa Korte Suprema, posibleng iyang mapaong ang katungod sa katawhan pagpaningil. Ang gahom sa katawhan pagdemanda public accountability sa mga impeachable officials. So karon ang labing gamahan ng mga opisyal, ang presidente, vice-presidente, mga maestrado sa Korte Suprema, ang ombudsman, ang pangu sa mga constitutional offices, wa na'y makatandog nila. Kaya perting lisura naman paglusad ng impeachment proceedings batok nila tungod sa bag-ong mga panginahanglan gipahamtang sa Korte Suprema. So para nako, sakto kaayo ang paniid ni Florin Hilbay na usa ni sa mga namis na nataligaban sa Korte Suprema nga ang implikasyon ani mura hinog ilang gipaong giputlag hagong-hagong ang katawhan di na tagapakisayon. Hindi mo tagakiha sa presidente. Di man tagakiha ng mga maestrado sa Korte Suprema. Impeachment rin itong nag-anan-anan nila. So karon dako kay tentasyon, mag-abuso sila. Isura na sa impeachment, deliberasyon pa niya, ako ang mga kongresista, di mo kalusot. Bababaga na ako ang tanan. Kaya sila may labing gamahanan ng mga opisyal sa atong gobyerno. In the end, truth suffers and Filipinos still none the wiser. So ang kinatibuk ang implikasyon ani, muhagsa ang kausa pagpangita sa kamatuoran o sa mga tinuod anang mga bank accounts ni VP Sara, ni Mary Grace Piato, sa ubang mga pasangil batok niya, o ang katawhan, wa yun makakuha og kasayuran. O sa depensa ni VP Sara sa iyang kaugalingon ng seryosong mga pasangil batok niya, manaa sa 7 ka articles of impeachment nga gisubmiter sa House of Representatives ngadto sa Senado kung wa nay impeachment trial. Moto ang reaksyon ni kanhi Solicitor General Florin Hilbay. Pasalamat kong Atty. Lourdes Barcenas, Ma'am Atty. Barcenas, diha na ko makita sa imong timeline ang artikulo ni Florin Hilbay. I agree with you. Importante kaayo ang mong reaksyon o hinaot makatabang nato pagsabot sa mga implikasyon sa desisyon sa Korte Suprema. Sunod akong i-share ninyo kung kini mas practical ni, mas nagtugkad ni Giyota ang reaksyon ni retired Supreme Court Associate Justice Adolfo Ascuna. Niauhag siya fairness, niauhag siya kaangayan sa Korte Suprema. Mato ni Justice Ascuna, the new definition pertaining to the initiation of impeachment proceedings should be applied prospectively.
Unya na ni sa musunod nga mga impeachment proceedings are not the case against Vice President Sara Duterte. Dili makiangayon, ipatuman na ni karon sa nag-ung-ung na nga impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Matod ni Ascuna, the Supreme Court should allow the impeachment case against Duterte to proceed. Dili ang ngayon napugngan sa Korte Suprema Senado. Nakasugod naman Senado. Na-convene naman ang Senado Impeachment Court. Nakapanumpa naman ang mga senator judges na may kalendaryo sa husay. Tugutan ang Senado nga makapahigayon og impeachment trial. So ang awhag ni Ascuna, so itong kay Ascuna mga lagda sa Korte Suprema, mahimo kuno ning himuon sa Korte Suprema pinagi sa pag-issue supplemental resolution, pag-apply sa Doctrine of Operative Fact to this case. So naingani kanang mga desisyon nga ma-apply sa umaabot nga mga kaso dili sa nahimo na nga mga lakang. Muna gitawag og Doctrine of Operative Fact. Mao na mahimong gamiton sa Korte Suprema. This Doctrine of Operative Fact recognizes the existence and validity of a legal provision prior to it being declared as unconstitutional. So in fairness sa House of Representatives o sa Senado, ang ilang gitamdan ang President. Unsa may hubad sa Korte Suprema sa nangagi nga mga impeachment proceedings, mo ilang gibasihan sa ilang gisunod sa impeachment ni VP Sara. So di makiangayon nga kaliton na silang ingon, di mao kani bag-ong lagdao. Yan, hinayak na sila. Na-file ng articles of impeachment counsel sa Senado. May pagsugod pa lang sa House, kikurhian na sila sa Korte Suprema. Nahuman naman ang House sa trabaho. Na-impeach sa Manila si VP Sara. Ang Senado, nakasugod na sa na-convene na ang impeachment court. Nakapanumpa ng mga senator judges. Nakapatahoy na ang mga impeachment robes. Maunisulti ni Justice Ascuna, the 97-page decision of the Honorable Supreme Court. Mani mga reaction, butangan yun ng Honorable, aron ni masuko ang Korte Suprema. In the Sara Duterte case, may be legally correct, but it strike me as rather unfair. So possibly, sakto, legally, ang desisyon sa Korte Suprema, pero di makiangayon ngadto sa House o sa Senado. Dito di Ascuna, the Supreme Court, in voiding Duterte's impeachment, had laid down a new definition of what constitutes impeachment proceedings being initiated, and then applied this to the actions of the House of Representatives that had relied on the court's previous ruling. So katong gihibuhat sa House, nagidiritso nila transmit ang articles of impeachment kadto sa Senado, pinasikat to sa previous ruling sa Korte Suprema. Ya karon mo kalit lang ingon sa Korte Suprema, usab amo una-una, mao na ni bag-ong lagda. Out na basura ng inyong gibuhat. Ni padayon si Ascuna, the actions of the House were based on the Supreme Court's previous ruling that defined initiating an impeachment complaint as putting it in the order of business and referring it to the proper committee. So kini ding definition nga ibutang gina sa order of business kunya i-refer na og komitiba, desisyon na sa Korte Suprema nga gisunod lang sa mga kongresista. Sa kaso ni Duterte, ang unang tulo ka impeachment complaints, wa i-refer nga to sa komitiba pero gi-archive. Kay ang gi-transmit maong ikaupat na article nga impeachment complaint. Ang interpretation sa Korte Suprema mao nga ang tulo ka mga kaso were effectively dismissed. O kay effectively dismissed man, deemed initiated na ang unang impeachment complaint. So ang fourth impeachment complaint nag-endorse sa mayoriya sa mga kongresista, dili na madawat dili na mahimong husayon sa Senado kay nakalapas sa 1-year bar. Usara ka impeachment complaint mapasaka sa usa ka impeachable official sa usa ka tuig. Pero ningon si Ascuna, the new rule should only apply to future impeachment proceedings. Nituman lang ang Kongreso sa karaang desisyon sa Korte Suprema. So kining bag-ong desisyon sa Korte Suprema nga niusab sa requirements sa mga lagda sa impeachment, unya na ni sa sunod nga impeachment proceedings, dili karon. Mao ni pagpasabot ni Ascuna, I respectfully submit. Respectful kayo ilang mga reaksyon sa Korte Suprema para di sila makontempt. That it would be unfair to apply this new definition to the complaint involved in the present case, as it was precisely adopted in reliance on the Supreme Court's
decision when prevailing definition. Sa karaang definition sa Korte Suprema. Karon gibag-o na sa Korte Suprema ang lagda, dili makiangayon i-apply. Sana himo na nga proseso na impeach naman si VP Sara base sa karaang desisyon sa Korte Suprema. Di mahimo nga ibasura ang impeachment kay desisyon na sabto sa Korte Suprema. Atong higayuna nga gi-transmit sa mga kongresista ang jurisprudence niadto mao ang desisyon sa Supreme Court. Nga ilang gibasihan. Wa pa may ideya ang mga kongresista sa ilang pag-impeach ni VP Sara atong Pebrero 5 nga mausab ni una sa Korte Suprema. Susakto kaayo si Justice Ascuna nga unya na lang ni sa sunod nga impeachment proceedings dili pa ni karon. Mato ni Ascuna, the Supreme Court can apply the doctrine of operative fact in the Duterte impeachment case as it had done the same in other cases. Sa ubang mga kaso nga, pupariha ini na nasugda na ang doctrine of operative fact mo i-apply. Where it stated, kini desisyon ni sa Korte Suprema na kanayon, where actions were taken and things done in reliance of its former and then prevailing definition, or in the absence of one, the action and things done will be treated as valid, and the new definition will be applied prospectively. That is, to future cases. So ang operative fact, gidefine mismo sa Korte Suprema na ang mga laka nga nahimo na nga gipasikat sa karaang mga desisyon sa Korte Suprema, isipon nga balido o nga bag-ong mga lagda unya na i-apply sa musunod nga mga kaso. In this way, mato ni Ascuna, I respectfully submit, respectful jud kay sila, the people's unwavering demand for accountability now will be served, and the trial in the Senate can still and finally proceed forthwith. O matuman na yun, asugo sa konstitusyon nga magpahigayon na ang husay sa labing dali nga panahon diha sa Senado ining articles of impeachment batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Sumoto ang duha ka mga legal scholars, mga authority sa balaod, kang kanhi Solicitor General Florin Hilbay niingon wa na impeachment mahitabo kung i-apply kining bag-o mga lagda sa impeachment sa Korte Suprema. Lisod na kaya pagpaningil sa mga magbubuhis, sa mga impeachable officials nga mo'y labing dagko nga mga opisyal gobyerno kung magpabadlong, kung mangawat, kung magbudhi sa ilang pagsalit. Sa ibahin si retired Supreme Court Associate Justice Adolf Ascuna niingon, mahimo ra gyud ni. Di siya mulalis sa merito sa desisyon sa Korte Suprema, pero di makiangayon ipahamtang ni sa nasugda na nga impeachment proceedings batong ni VP Sara. Unya na ni-apply sa sunod nga mga impeachment proceedings. Kung sa inyong tanaw, kung sa inyong baruganan, sa mga implikasyon na gituki nilang kanhi Solicitor General Florin Pilo Hilbay o retired Supreme Court Associate Justice Adolf Ascuna. Akong acknowledge sa itong mga viewers, karong live viewers, pinagkasipagbasa sa mga live comments. Si Wilson Herrera nasa Guba, Cebu City. Antonio Macalua sa Bulacau, Cebu City. Banji Sanchez sa Tisa, Cebu City. Jojo Alcalen sa Lapu-Lapu. Cyril Rosalejo sa Gunob, Lapu-Lapu. Danny Canales, Kansuhong, Talisay. Alma Saavedra sa Tisa, Cebu City. Roberto Gonzales sa Quezon City. Amancio Hornija sa Panglao, Bohol. Toby Villesa sa Minglanilla. Donnie Francisco Martin Jr. Siquijor. Bernard Monte de Ramos, Anito Caniedo, Juanilio Erasmo sa Daan Bantayan, Pasiano Amodia sa Kalubihan, Marigondon, Lapu-Lapu, Hope Minor, Engineer Catalino Lucero Davis sa Quezon City, Adelaide Balugbog sa Balamban, Virgilia Baguhin sa Talisay, Ibonito Alivio sa Estaca, Compostela, Ellen Calog, Liluan, Watari Wang Yu, Banilan, Cebu City. Heidi Conrada Pineda Lopez. Rosie Dimape sa Umapan, mansiyambana nga si Jeffrey. Antoinette Moller, Germany. Ricky Mendo sa Tisa, Cebu City. Mayet Quezon, Liluan. Maria Ferrarin, Australia. Rebecca Monares. Cirilo Aton, na sa Boracay. Attorney Carlos Alan Cardenas. Wa kakita ang Supreme Court sa bigger picture sa atong fight against corruption and impunity. Si Bebelia Cortez, Pedrita Catelo sa Lamak, Consolacion, Mike Joseph Maca sa Barangay Lumbia, Cagayan de Oro City,
Donnie, si Wilfredo Doncilio sa Gabi Cordova, Lucel na sa Barili. Kailan ipadayon gyud ang impeachment trial batok ni VP Sara Duterte. Si Mike Joseph Maca, doon na siya pangutana. Madayon ba kuno ang boxing ni Tory di lagi? Tuanas baste sa Singapore. Nya binuang na Mike Joseph Maca pasaylo sa imong interest pero binuang na. Di na makatabang sa rason kung magsumbagay silang duha plus di gyud mahitabo magsumbagay. Hepes PNP o Mayos Davao City mo himog illegal nga lakang sa pagsumbagay. Kinsa may mutugot ana? Bolos ni Kuan, bolos ni Paukyab ang gibuhat ni Tory o ni Baste. Si Almigs, VP Sara is waiving 2028 presidential elections in 2028. Si Ani Bukingkito sa Dumaguete, Van Cave San sa Tisa, Norma Romarate sa Lahug, Billy of Shoma, Cagayan de Oro City. Si Lucel nangutana, unya nganong ni-appeal naman ang Supreme Court ini. What's going to happen now? Who got them involved in the first place? Ni-appeal ang Korte Suprema, Lucel, tungod sa mga petisyon nga gipasaka sa kampo ni Vice Presidente Sara Duterte. Kaya ang Korte Suprema makapangilabot raman kung dunay mo petisyon. Di man di sila maka-una-una og hilabot sa mga kaso. Maka-appeal ang Korte Suprema kung dunay mo kiha o kung dunay mo pasaka o petisyon. Si Marco Endino sa Pagsabungan, Mandawi, Noel Bagulaki, si Dormi Dialinas, grabe ang gibuhat sa Korte Suprema, mga appointees na sila ni Duterte. Sila rin patay sa impeachment ni Sara. Si Nida Remedios sa Norway, Ermi Gaby sa Caimito Drive, Dampas, Tagbilaran, Felipe Minyosa sa Talamban, Ace Garong, si Associate Justice Leonin, base na mangka sa duha ka suba, kay mura siyang next candidate pagka Chief Justice. Wa tay sukaranan ana mo pagduda Ace Garong. Pero entitled ka sa imong pagduda. Si Delia Gabonada, si Jeffrey Go sa Brown Bridge, Toledo, Edgar Miguelien, Rene Ranoa, Titing Cueva, nasa Mabolo, Emerito Malaga. What can you expect from the Supreme Court when majority of the members were appointed by Duterte? Mayit kwison, natural manghilabot kay doon na sila giprotehian ang Korte Suprema. Responder sa Tinago, Cebu City, Pobring Bitoy. Sa nitabo karon sa Supreme Court, kinsa may muhimog badlong o koreksyon sa gihimo sa Supreme Court, gikan sa Katipunan, Lopez, Cebu City. Ang sulti ni Atty. Ralph Sevilla Pobring Bitoy, sa gipangutana naman siya sa usas sa mga viewers nato ganina, ang katawhan. Ang katawhan, labaw pa ba sa Korte Suprema? Ang katawhan, mao mo pahibaw sa Korte Suprema. Uyon ba sila, supak ba ining desisyon sa labang hukmanan? Si Danny Gonzaga, Randy De Luna, Carmen Lozano, na sa Luok, Lapu-Lapu, uban siyang bana nga si Edgar. Nestor Bernales, wa ka ni sudyain ni Duterte aron mapugos sa mga maestrado sa naningil ko si Duterte silang utang kabubuton. Si Merla Michael sa Tisa, Maria Ferrarin, Tony Bells Fernandez sa Neville Hills, Lahug, Cebu City, Leo Lacia sa Sibilia, Bohol, Antonio Sanchez, Alang-Alang, Mandawi, Ram Soko, mureklamo kita o ilaron ta sa mga Duterte para sa mga dilata ni mga personal nga mga adjectives Ram, ha? Issue lang ato Ram, dilata mga personal. Si Billy of Shoma, sama sa nitabo ni kanhi Presidente Duterte kung wa pa ang ICC, di jud makatilaw og prisuhan. Si June Reyes, si Ann Cabigas, nasagmuyok mi sa pagbasura sa impeachment ni VP Sara, asa naman diay ang super intelligence sa mga lawyers sa atong nasod. Si Marco Endino, taman lang ta sa order sa Korte Suprema sa impeachment ni VP Sara. Anyway, we still can file a new set of articles of impeachment by February 2026 against VP Sara na dilatar lang kaniyot pero dayon ang trial. Mao na punto ni Pilo Hilbay, Marco Endino. Imong subayon ang requirement sa Korte Suprema, parte ng lisura ang pagpasar og articles of impeachment. So, ubos sa pag-ulagda. Di mo na maglalis pa ang House of Representatives. Patubagon pa, murag naihusay. Mahitabo. Ang trial ay naman sa Senado. Nasa impeachment trial sa House. Ubos sa pag-ulagda sa Korte Suprema. No, parte ng lisura. Parteng langaya na. Ambot. So, mo na panagana na hilaway, wa na impeachment proceeding sa mahitabo. Tungod sa ka-imposible sa mga kondisyon gipahamtang sa Korte Suprema.
Si Freddy, giinsulto manggod sa Kongreso ang Supreme Court, ipatubag sila, wa man motubag. Nitubag man sila, Freddy. Kinsa man ingon mo motubag ang House of Representatives. Si Glory Tura sa Dayas Cordova. Plus sa Balaod, di man pasikan sa Garbo. Pasikan di Balaod, dili sa Garbo. Kaya kung Garbo gipasikaran sa desisyon sa Korte Suprema, kangilan ining desisyon na. Pero I trust na ang Korte Suprema doon ay legal basis ining ilang desisyon. Dili na tungod kay gipersonal sila sa mga kongresista. Si Glory Tura sa Dayas Cordova. Leonardo Casas sa Dawis Bohol. Polo Carpio. Kadita kay na-reset ang atong comment box. No one should change rules in the middle of the game. Muna punto ni Hilbay na nakasugod na ang muna punto ni Ascuna. Nakasugod ng impeachment trial. In fact, na-impeach na si SARA sa House. Nakasugod na ang impeachment trial sa Senado. Ipadayon na lang. Unya na ni sa sunod ng mga kaso i-apply. Si June Gonzales, wa ka na mahadlok si Leonen sa majority sa mga justices basin ikuwaranto siya kay siya man oponente, isog na si Leonen. So marag ato mahibawan sa musunod nga maadlaw sa tinud nga hinungdan. Nahalin na ba si Leonen o unsay tinud nga rason? Ngano nga siya na himong oponente ining gi-question pag-ayo nga desisyon. Si Jeremias Robles, Nestor Bernales, ang kawatan giprotehian sa mga kawatan sa Korte Suprema. Si Jeff Vance Laurel sa Sugod, Mels Castro sa Lapu-Lapu, Rosario Mabanto, samot na jud nagpangawat si VP Sara o si Marcos kay kuti na kaayo ang paagi sa impeachment. Si Marino Co, our president is a weak president. Ang context ni Marino, akong pagsabot, mao nga, kung di pa tungos-tukos-tukos si Marcos, nakabuylo na ng impeachment, wala na unta ni makapanghilabot ang Korte Suprema. Si Men Alcoseba, the Supreme Court is playing God, an acting supreme and superior to their co-equal branch of government, insulting Congress as if they don't know how to do their job. Sakto jugay kamen. Si Prime Lano, ang desisyon sa Supreme Court wa magtanaw sa dakong kasalanan ni Sara Duterte sa pagwalda sa buhis sa katawhan. Jeremias Robles, kung mauna magsige na lang pangurakot ng mga opisyal kay di naman mahadlok sa impeachment ang mga kawatan. Si Richilio Fuentes, giharian manggod ang Supreme Court o mga tinudlo ni Duterte. Muna ilang desisyon binuang. Si Gloria Cabiluna sa Mambaling, Cebu City. Naning Bonita, maasin sa Leyte. Marco Indino, uyon ko sa barugana ni kani Retired Associate Justice Ascuna nga angay way retroactive nga effect sa desisyon sa Supreme Court. Applicable na lang ni sa future impeachment proceedings. Si Jar and B si Susana Bisnar sa Upper Laguerta sa Lahug, Cebu City. Si CN Channel, kung maunay desisyon sa Supreme Court, lisod na gyud. Tangtangon ang Chief Justice, padung nagyuntas gobernong Duterte sa 2028. Luz Biminda Gabutan, Julieta Umpad sa Pulpugan Konsolasyon, Amador Pilapil Jr. sa Poblasyon Liluan, Jenilito Duterte sa Danao City sa Amihanang Subo. Live gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo, uban ni Dr. Iris ug ni Sibi kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpakig-uman. Mabuhi ang kamatuoran. Kung makatabang mo aron makalahutay kining atong mga programa, makatabang mo aron makapadayon ta sa pagsibya sa kamatuoran. Makatabang mo aron makalahutay ta sa pagbisto sa kahiwian nga angay mahibawan aron kapanginlabutan sa kinabag-an sa atong katawan. Makatabang mo pinagi sa atong BPI account. Makatabang sa mo pinagi sa atong GCash account. Makatabang pag yun mo pinagi sa atong PayPal account na naa sa crawler o sa atong screen. Nagasalamat sa inyong pagsuporta.